Mga artistang nakauban sa nagpakamatayng teen actress Julia Louise Buencamino mipadayag sa ilang pagkasubo. Si Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika. Mga nakauban nga artists ni Julia Louise Buencamino mipadayag sa ilang pagsubo sa pagkamatay sa teen actress. Si Buencamino giingong nagpakamatay human napalgan ang lawas niini nga nagbitay sa kisame sa ilang panimalay sa Quezon City miadtong Martes sa gabi. Si Janela Salvador nagkanayon sa Twitter nga, "I am deeply saddened and shocked. No words. Rest in peace, bestie at Juliana Banana. May your soul be guided by G." Sigon sab ni Maris Racal nga wa siya nagdahom nga duna di ay bugat nga problema si Buencamino nga moabot sa punto nga magpakamatay kini. Sila sa Salvador o Racal nakauban ni Buencamino sa daytime serye nga Oh My G. Ang 15 anyos nga aktres mao youngest daughter sa veteran artists nga sila Noni ug Charmaine Buencamino. Ang pamilya may hangyo kagahapon sa publiko nga tagaan silang privacy ning panahona sa ilang pagsubo. Crystal Clemente sa Showbiz Chika.